Ikaw ba Kristohanon? Malisod pa sabton ang kamatuoran? Gusto ka ba nga masayod kung unsa ang angayang buhaton sa adlaw-adlaw nga pagtulunan sa kinabuhi? Paminawa, oras sa leksyon. Programa nga gibuhat alang sa pagtuon sa Biblia. Maghahatag kanimo og klaro nga tubag sa daghang mga pangutanas kinabuhi. Oras sa leksyon. Imong maangkon ang suod nga relasyon, ikaw ug ang Dios. Lunes hangtod Biyernes, alas 6 sa gabi. Magsusi, magtuon. Kinabuhi nga walay limbo. Oras sa leksyon ug karon. Aniya ang imong alagad. Mayong gabi mga kapaglaom. Welcome kamo sa tuang pagtuon, sa tuang leksyon niini nga matahom nga kagabion. Ako ipahibalo sa inyo nga matag gabi doon na kita'y pagtuon sa tuang quarterly lesson. Gikan sa alas 6 ngadto sa alas 6:30 sa gabi. Gikan sa Lunes ngadto sa adlawng Biyernes. So akong giawhag nga maminaw ta o magtuon ta sa mga pulong sa Dios matag gabi o usab sa to nga pagtuon sa to nga lesson. Akong dadon kaninyo mga higala ang mainiton nga pagpanimbaya gikan sa to nga presidente sa Northern Davao Mission, Elder Seth Swan, o usab sa to executive secretary Pastor M. Vladimir Ondalok o sa ato usab nga treasurer Sir Lloyd Chinido. Kumusta kamo diha sa inyong nahimutangan mga kapaglaom? Hinaot nga naa mo kanunay sa mga maayo nga panglawas o lig-on nga pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Ako usab nga ipaabot ang mainiton nga pagpanimbaya sa tanan nga himo sa pagtan-aw pinaagi niini nga media platform sa mga YouTube o sa ato nga Facebook o sa ato usab nga Hope Channel Northern Davao Mission sa ato nga radios paglaom 106.8 FM. Og usab madungog ang ato pag-broadcast diha sa Hope Radio Mati 94.3 DXMH FM. So ato ang panghinauton nga ang kadagaya sa ato ang buhi nga Dios atong mabatnan. Og niini nga dapit sa kagabion mga kapaglaom, sa dili pa kita magtuon sa pulong sa Ginoo, akong atuon ang dapiton ang balaang presensya sa Ginoo alang sa pagampo. Magampo ta. Labing balaan og mahigugmaon namo nga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Nining matahom nga kagabion amahan magatuon kami sa imong mga pulong, among hangyoon ang imuang balang presensya sa pagpataliwala kanamo. Palihog ablihi ang among mga salabutan, nga among masabtan ang imong mga pulong, ug amo usab kini nga makinabuyan samtang kami nagapaabot sa imuha nga pagbalik. Among lauman nga ang imong kalinaw magapabilin sa among makasing-kasing kay amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang ato nga lesson nining nga kagabion mga kapaglaom, ang ato nga subtopic naguluhan kini siya og a living sacrifice. Ang ato nga lesson 5 nagauluhan kini siya og shining as lights in the night. Og ang ato nga memory text makita sa Philippians 2 verses 14 to 15. Matud pa dinhi akong balikon og basa balik ang ato ang memory text karon nga simanahuna sa lesson 5. Do all things without complaining and disputing, that you may become blameless and harmless, children of God without fault in the midst of a crooked and perverse generation, among whom you shine as lights
in the world. So niadtong milabayng Domingo atong natun-an ang ato ang leksyon may tungod sa we work out what God works in. Og ang adlawng Lunes naguluhan kini og light in a dark world. So ingon nga mga Kristohanon nahimo kita nga iwag niini nga mangitngit nga kalibutan aron nga atong mamintinar ang kahayag nga atong nabatnan sa ato nga kinabuhi. Ingon nga atong gitipigan ang kamatuoran sa ato nga kasing-kasing o sa ato nga unahuna nga maingon nga kini maoy ato ang hingpit nga gabayan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios nga pinaagi niini ang Ginoo naga buhat sulod sa ato ang makasing-kasing sa atong kinabuhi ug ato ning imintinar ang pagsunod kanunay sa kabubuton sa Dios aron nga kita mahimong kahayag niining kalibutan, kahayag pinaagi sa mga pinulungan, kahayag pinaagi sa ato ang pagpanulti sa ato nga pagpamuhat. Nga bisan pa mga higala wala tay talento sa pag-Bible study apan pinaagi sa mga maayong binuhatan nato or buhat nato makita ni ngadto sa uban og sila makaila sa Dios nga atong gialagaran. So karon nga gabi nindot ang ato ang subtopic kay naguluhan kini siya a living sacrifice og sa ato ang pagtuon niining ato ang leksyon niini nga kagabion dunay tulo ka mga ehemplo nato ngangay natong sulundan labi na sa pag-alagad nga matinud-anon diha sa atong buhi nga Dios. Una niini mao si Pablo. Si Pablo mga higala iyang yung gisacrifice ang iyang kaugalingon sa pagsunod sa Ginoo. Iyang gisakripisyo ang iyahang kaugalingon nga kinabuhi alang sa pagmantala sa walay katapusang maayong balita. Nga bisag unsang nga mga kalisdanan, mga problema nga nagaabot sa iyang kinabuhi, siya nagapabilin nga matinud-anon, nagapabilin nga malahutayon og anaa ang hingpit nga pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios hangtod sa iyang kamatayon. Og sunod mga higala nga ehemplo nato dinhi mao ang early Christians. Abi ninyo ang sayo nga mga Kristohanon sa unang panahon didto sa Pilipi. Grabe usab kayo sila kadasig mga higala. Ingon pa dinhi sa to ang lison, sila aktibo in sharing their faith sa pagpahat nila silang pagtuo diha sa Ginoo. They went spreading the gospel from house to house. But pasabot, nagapamisita sila sa mga panimalay. And they opened their homes for the study of the scriptures. Wow, pagkanindot mga higala sa ilang ginahimo, sa ilang nga pagsunod diha sa tuang buhi nga Dios. Kay sila nagaduaw, nagapamisita, og nagaabli sa mga kasulatan, nagabasa, nagatuon sa pulong sa Dios. Og gani matod pa dinhi mga kapaglaom, ang dili lang kay ang mga early Christians nagahimo usab niini, kundili our Adventist pioneers ang ikatulong nga ehemplo nga angay nato nga hisgutan ini nga kagabion, kining ato ang mga payonero sa Adventist mga higala. Maura gihapon ang ilahang gihimo sama sa early Christians tungod kay sila naga share sa ilaha usab nga pagtuo, nagahatag og mga pagtulunan diha sa balang kasulatan and prepare people, og sila usab nagabuhat bisan pa sa malisod nga mga panahon mga kapaglaom
the work to spread the gospel. Pagkanindot no sa ilaha usab nga ginahimo. Mausab kini ang mensahe ni Apostol Paul alang sa matag usa kanato. Mao na nga ang atong leksyon naguluhan kini siya og a living sacrifice. Unsa may ipasabot di ay niini nga pulong a living sacrifice? Ang ipasabot niini mga higala mao kining buhing kinabuhi nga gigahin nato sa Dios. Unya usa-usab kini ka matawag nato nga sakripisyo nga may kalipay og pag-alagad nga makita sa buhat og kinaiya og pagsunod kang Kristo bisan pa sa kasakit. Mao na ang pulong a living sacrifice. Ug unya ang pangutanan niini nga kagabion mga kapaglaom, unsa man ang pulong living sacrifice. Again, kung moingon ta og living sacrifice, kini nagpasabot nga adlaw-adlaw nga paghatag sa atong kinabuhi sa Dios. Atong tagaan og panahon, sa pagyod, oras, talento, atong mga desisyon og makinaiya makapaglaom, bisan wala tay makuha nga pasidungog, apan gihimo nato ang pagbuhat niini nga mga bulaton alang sa tuang buhi nga Dios. Mao na ang kaulugan sa living sacrifice. Abi ninyo mga higala, ang paghimo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan gyud ang pagsakripisyo. Labi na sa pagpangdaog og mga hamiling kalag. Gani si Apostol Paul sinati usab siya niini nga mga bahin sa iyang kinabuhi. Ang pangutanan niini nga dapit sa kagabion, unsa man pod nga bahin sa imong kinabuhi makapaglaom, ang lisod pa nimo ihalad ngadto sa Dios. Usahay lisod nato ihalad ang ato nga kaugalingon nga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang atong mga plano tungod kay ganahan ta mga higala nga kita gihapon ang mubuot imbis itugyan nato tanan sa Dios. Unsaon man nato pagpakita nga kita dili nagpakig-angayon niini nga kalibutan. Pinaagi sa pagbag-o sa hunahuna, pagpili sa matarong bisan lisod og pagpuyo nga lahi nga pamatasan mga kapaglaom sa kalibutan, sa pulong, sa buhat og sa ato nga mga desisyon. Kung ang atong kinabuhi mga higala puno sa pagpaubos, puno sa gugma, integridad ug pagkamatinud-anon, makita sa uban nga tinuod ang atong gituhuan. So mao kini ang nindot nga kinabuhi nga mahimo natong ihemplo nga masundan usab sa uban. Pagpaubos, gugma, integridad ug pagkamatinud-anon. So ang pangutana, unsa ang sakripisyo nga imong nabuhat o andam pa buhaton alang sa gingharian sa Dios? Ang sakripisyo mga higala mahimong panahon nga atong gigahin para sa tuang Ginoo. Sunod, ato ang mga tinubdan, atong mga salapi nga atong magamit personal alang sa pagsuporta sa buluhaton sa Ginoo, labi na sa pagpang-ibanghilyo. O personal nato usab nga mga plano, basta magamit kini alang sa pag-alagad o pag-ambit sa Ibanghilyo. Mao ni ang buhat mga higala nga ato usab masakripisyo alang sa gingharian sa Dios. Sa atong panahon karon, unsa ang mga praktikal nga paagi sa pagkabuhing halad mga higala? Tingali ang matag usa kanato nagahimo misyonero bisan asa sa balay, sa trabaho, or sa eskwelahan, or kaha mga higala pinaagi sa ato ang maayong pamatasan or pagtuon sa Biblia o pagtabang sa uban. Mao ni ang mga
praktikal nga paagi sa pagkabuhing halad. Unsa ang isulti sa imong tubag bahitungod sa imong relasyon sa Dios? Kini nagpakita nga ang atong relasyon sa Dios usa ka padayon nga panaw. Dili man ta perpekto mangigala apan andam nga motubo ug mosalig kaniya adlaw-adlaw. Sumaw ni ang atong himuon sa ato ang kinabuhi. Abi ninyo kining pag halad nato sa tuang kaugalingon nga kinabuhi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, sa pagpangwali sa maayong balita, kabisan asa ta nga dapit mga higala dadon sa Ginoo makahimo kita sa pagpaambit sa kamatuoran ngadto sa uban. Mahinunduman ako human kuming graduar sa theology sa Mountain View College way back 2000. 2001, I was assigned in Adam Center Church as lay Bible worker. Dayon, na-transfer ko dito sa Digos. Dugay nga panahon nga nahimo kong Bible worker mga higala. Nahimong laiko hangtod nga na ka-join ko sa ADAP Minister International. Unya, nay mga panahon nga bisag asa mi dadon alang sa andam sa mga katawhan, sa mga pagpangwali sa tuang nga mga administrators, mga direktor. Gani nakaabot kog Baganga, nakaabot po ko dinhi sa Tagum, layo kayo sa ako ang pamilya. Ako ragyod nga gisacrifice mga kaigsuonan ang akong pamilya nga bisan pa og lagyo mi apan padayon gihapon ko sa pagbuhat sa bulaton sa Dios. Nay mga panahon nga naga-Bible study ko, gigukod ko og sundang mga kapaglaom. Grabe gyud na kong dagan kay dili lalim nga gukdon ka sa usa ka tawo nga nagdala og sundang. Dito ko na-assign sa Digos ato nga panahon na ang ako ang senior pastor, mao si Pastor Rinaldo Mirin, ang ato ang SOP director karon sa union, o wa pa siya ma-ordain ato nga panahon na. So na-assign ko dito dapit sa igpit mga kapaglaom kay part sa Zone 2, kay ang distrito sa Digos tong una nabahin man sa Zone 1 ug Zone 2. So dito ko gibutang sa Sunto. O apil na ko ang Santa Cruz, Bato, Sinawilan, Aplaya, San Jose, paingon dito sa Igpit. So one time nahulaman ko nga liman sa Zone 1. So nagwork ko dito mga kapaglaom. O sa panahon nga house to house ko, nakasumok ko dapit sa basakan sa Igpit og nakakuha ko og schedule sa pag-Bible study. Kauban nato ang atoang mga kaigsunan dito sa Igpit. Apan ana kong problema sa panahon nga among giadtuan ang amo nga gi-Bible studyhan mga kapaglaom. Nasuko ang maong uyuan og mao hinungdan nga gigukod ko og tao nga nagdalag sundang. So perting dagan ako. Unya dali-dali ko og sakay sa motor padagan. Pertig yun na kong hadluka mga kapaglaom. 1 week after nibalik ko dito og sumala pa sa tuang mga igsuon dito. Siya pastor, may langgid kay way ka nakabalik kay mga Ilonggo man to dito igsuon og mga Ilongga. Siya kay nagpaabot sa imo tong tao nga gukod sa imo. Amot mao ba nang ako ang tunada sa Ilonggo mga kapaglaom. Pasensya mo kay pure Ilocano manggod ning ang inyo nga sulugoon dinhi sa kahanginan. O gabi ninyo, lakton nga pagkaistorya, may lang gani kay wa ko makabalik pagkasunod adlaw. Kay nagpaabot gihapon siya niadtong panahon na. So makahinundom ko mga higala sa sakripisyo usab sa nahimo ni Paul sa iya nga panahon.
Sa akong gikaingon ang pagdala ni ining walay katapusang maayong balita dili lalim. Mao na nga moagi ta ni ining mga kasinatian sa kinabuhi. Pero in my own experience, na enjoy nako makaigsunan ang mga panalangin sa Ginoo. Abisan pa luyo ni ining atoa nga pagsakripisyo alang sa pagbuhat, alang sa pagsunod sa ato ang buhi nga Dios. Dili gyud ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan mga kaigsunan. I will never leave you nor forsake you, for I am with you always. Kanunay gyud ang Dios nagauban kanato. Mao na nga si Paul, bisan pa kawad-an sa iyahang kinabuhi, mga kapaglaom, andam gayud siya mo sakripisyo. Kay nganuman nakita na ni Paul ang ugma mga higala nga nagpaabot alang kaniya. So mausab kini ang ato ang handom sa ato nga kinabuhi. Nga sa ato ang pagsunod og paglakaw, sa ato nga pagkinabuhing Kristohanon og pag-apil sa bulhaton sa Dios. Bisan pagmuagitan ini nga mga pagsakripisyo nato alang ni ini nga buhat, dili gayud nato igsapayan makapaglaom tungod kay nagpaabot kanato ang ganti sa unahan. Ang Dios dili lang nagtan-aw sa usa ka dakong sakripisyo mga higala, kundi sa usa ka kinabuhi nga padayon nga gihatag ngadto kaniya. Ug tungod niini ang Dios magahatag kanato og ganti kung kita magpabilin nga malahutayon og magmaunongon hangtod sa iyang pagbalik. Daghang salamat sa inyo nga pagpaminaw sa tuang gisgutan karon nga gabi sa tuang lesson, og I hope nga dili nato ni kalimtan nga kini mahimo natong inspirasyon sa tuang pag-alagad. Maingon nga kita nagapaabot sa ikaduhang pagbalik sa atong buhi nga Dios. So akong hangyoon nga ang matag usa kanato mga higalan ini kagabion atong iampo sa Ginoo nga tagaan ta og kalig-on, tagaan ta og lahutay nga bisag unsa nga mga pagsulay nga modangat sa atong kinabuhi, makapadayon kita, makalahutay kita og atong itugyan ang atong kaugalingon ingon nga buhi nga halad nga hinangpon sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan nga langit nun, nini nga dapit sa kagabion, among gikalipay ang pagtuon sa imong mga bulawanong mga pulong diha sa balaan nga kasulatan o sa amo karon nga leksyon nga nagapahinundom kanamo sa mga gihimo sa imong mga tinun-an sa kanhing panahon diha sa balaan kasulatan. Nga sila nagbuwis og panahon, sila nagsakripisyo sa ilahang kaugalingon, ihatag nila ang ilahang panahon, mga talento nila o Dios alang sa pagbuhat sa imuha nga bulhaton. Wala nila igsapayan nga bisag unsa nga mga suliran, mga katalagman nga nagaabot sa ilang kinabuhi. Apan nagpabilin sila nga matinud-anon, nagsakripisyo kay sila o Dios, nangandoy man niya ng pagdakong paglaom nga imong giandam ngadto sa unahan. Maingon man usab kanamo karon nga panahon. Kami naghangyo nga ikaw magalig-on kanamo, magapadayon sa paghatag kanamo sa langit nun nga kaalam, padayon sa paglakaw sa dalan sa pagkamatarong aron sa imo unya nga pagbalik walay mawala kanamo kun dili kaming tanan makahimo sa pagsugat kanimo sa panahon nga ikaw magapadayag dinha sa kawanangan. Ug malipayon kami nga mosugat kanimo, makakuyog kanimo ug makapuyo niya nang gingharian nga walay katapusan. Daghang salamat nga imong gidungog ang among mga pag-ampo. Kaya amo kining gipangayo tungod lamang sa matam-ison nga pangalan sa among Ginoo. Amen. Boy no mga kapaglaom, wala naman tay oras sa pagpakig-uban kaninyo. Sa ngalan na lamang sa ato ang communication director sa Northern Davao Mission, Pastor Reggie Mahinay, og sa ato ang pikas lawak ang ato ang buutan og gwapo nga teknisyan Sir Rodel Lumuntad, og kini ang inyo nga ubos nga igalas kanginan. Moingon, ang pulong sa Dios
dili lang pamation kundili buhaton. Busa mong gidasig ang tanang maminaw nga magapadayon sa personal nga pagtuon sa Biblia ug paghangyo sa giya sa Espiritu Santo. Hinundumi, makapaglaom nga ang kamatuoran nga walay kinabuhi nga gibuhat, dili pahingpit nga kamatuoran. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o hinaot nga ang panalangin sa Dios magapadayon kaninyo. Mayong gabi kaninyong tanan. Mga minahal namong mga kapaglaong, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O sa ngalan na lamang sa kinatibuk ang puwersa sa Hope Channel Northern Davao Mission, kami mainitong nagapasalamat sa inyong walay buas nga pagsuporta o pag-uban kanamo. Hinaot nga ang atong mga naisikutan karon nakahatag kaninyo og kahayag, kadasig ug paglaom. Hangtod sa sunod natong panag-uban, amping kanunay ug padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kini ang inyong programa Oras sa Leksyon nga magapadayon sa pagdala og tinuod nga mensahe sa gugma, paglaom ug pagtuo. Padayon lamang sa pagkinabuhi nga mas nulundon ug ang Dios magapanalangin kanimo.